sa libro sa kasulatan, dili mamatik sa matuod nga pagtulungan. Lalala, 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 lalala. Sa katapusang libro sa balang kasulatan, dunay 7 ka klase nga simbahan: Episo, Esmirna, Pergamo, Tiatira, Sardis, Philadelphia, ug Laodicea. La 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 la. Samtang buwi ka pa, tanawa kung asa ka sa 7 ka simbahan, magpili ka. Binuhatag kinaiya mo susiha kung sa Ginoo dawaton ka ba. La la la, la la la, la la la, la la la, la la la. Pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa atong pagsugod ato ning ablihan ug sugdan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan na mo nga Dios ang makagagahom, Dios nga mao'y nagluwas ug nagbag-o kanamo, Dios nga mao'y nag-amuma sa tanang mga panginhanglanon sa tanang dapit sa among kinabuhi. Gihatagan mo kami kadaugan, kalampusan, gi mo kami giproteksyonan sa tibok adlaw, nga diin kami o Dios nagbuhat sa mga buluhaton nga imong gipiyal kanamo. Nagmalampuson kami tungod na sa imong pag-uban. Busa niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Niya kami o Dios aron sa pagdaig pagpasidungog kanimo. Dawata o Dios ang among mga pagpasalamat, mga pagdaig. Uban o Dios among kasing-kasing hunahuna nga malipayon nga magdaig kanimo. Niya usab kami aron sa pagpaminaw na usab sa imong mga pulo. Aron maangkon mabatunan na usab namo ang imong panalangin nga mong gianda. I-bless na usab ang ako mga kaigsuonan nga nagsunod sa imo mga pulong. Anda mamati mo dawat sa imo mga mensahe. Salamat Amahan sa imo pagpatiman ka na. Among isalig diha kanimo ang among kinabuhi. Dungog mga pagdaig pagpasalamat alang lamang kanimo Amahan. In Jesus name. Amen. Amen. Maayong gabi, maayong pakig-uban. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanatong tanan.
Mayong gabi, mayong pagpaminaw ug maayo nga pakiguban sa tanan mga kaigsuonan, mga katawhan sa Dios nga naa karon sa naglaing mga lugar sa tibuok kalibutan. Maayong gabi. Mayong buntag, mayong udto, maayong pagpanimahaw, paniudto sa tanan mga kaigsuonan nga naa karon sa naglaing mga kanasuran, ilabi na sa atong mga mahal nga mga OFW. Mayong gabi. Mayong gabi, mayong pakiguban sa ato mga kaigsuonan nga nagsunod sa atong programa. Pinaagi sa ato ang FM Station 11.3 ug sa tanang mga FM Station. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Oras sa atong programa, alas 8 na sa kagabion. Ato rong hisgutan mga kaigsuonan ang duha ka klaseng dato nga gipakita sa balaang kasulatan. O pwede ragyod nga inyohang matagaan og pagdagad ang pagbasa o pag-abli sa Biblia diha sa Santiago Kapitulo 5 versikulo 1 hangtod sa versikulo 6. Atong hatagan og pagtagad sa makadiyot ang mga kaigsuonan nga naghatod og mga mensahe diri sa atong programa. Ilabinas ni Vane Calib. Good evening Pastor Gideon, salamat nakaapas pagyud ko. Ay salamat sa Ginoo nga karon pa po ko nagsugod. Kay doon sad ko'y gi atiman kaganina. Unya salamat sa Ginoo nga naka-live pagyud no sa ato ang programang Pulong Mo Kinabuhi ko. Ikabalos ko ang paglukso, ikabalos ko pagpasalamat, ikabalos ko nimo ang pagsinggit, ikabalos ko ang pag-awit. Mayong gabi, mayong pakikuban. Ikabalos ko nimo. Sa tanan to mga kaigsuonan nga mo replay sa atong programa, maayong gabi. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Ilabi na sa ato mga kaigsuonan nga nag-hook up sa ato nga programa ang mga FM station nga nanoka diha sa Bukidnon og ilabi na sa ato ang mga kaigsuonan diha sa Negros Island. Maayong gabi, maayong pakiguban. Ang pagsinggit, ikabalos ko ang pag-awit, ikabalos ko mga pagdaig, ikabalos ko nimo Ginoo. Dalaygon ng Diyos magpanalangin. Labi na sa mga makugihon nga nag-share sa ato nga programa. Og mayong pakiguban sa tanato mga kaigsuonan alang sa naga-message diri. Medyo murag mo diretso ko sa kana bitang naulahi kay ang akong cellphone pag maulahin ni siyag abli murag mo diretso ra pod sa mga naulahi noon og gatod og mensahe. Mayong gabi ni Kimberly Inobio Larisa og ni Angelo Sasag Hinilaso. Maayong gabi Pastor. Si New Edgar Sumampong Daigon ang Ginoo Pastor. Maayong gabi natong tanan. Si Marites Gantalao. Maayong gabi Pastor Wansing from Dumaguete. Mugrit ko sa akong family diha sa Uwakan, Himalalod, Gantalao family. Og sa tanang kaigsuonan kauban sa church sa Love of Jesus Christ Ministry. Salamat, God bless Pastor. Salamat kaayo Sister Martes sa imong pag-share usab sa itong programa ngadto sa imong ka-churchmate ato mga kaigsuonan diha kang Kristo. Maayong gabi ini Vilinario Florentino, dalaygon ang Ginoo. Daghang salamat ka maayo sa Ginoo. Maayong gabi Pastor. Ang gugma grasya kalinaw sa gamahan ng Ginoo magauban ka natong tanan. Sa mga nag-message no, pwede ra gyud ninyong i-message pag-usab ang inyohang mga kanabitang mga mensahe nga gusto nato nga madunggan o mga request sad nga gusto ninyo nga
tinguha na to nga ato asad nga matagag pagtaga dire sa atong panaguban. Pwede ra gyud mo mag-message mga kaigsonan kay daghan na kaayo mga message nga wala gyud nako mabasa tungod kay kana bitang makancel nako ang ato ang programa unya inig-open nako sa ako ang cellphone sa akong monitor mubalik siya pero tuan nas pinakatumoy. Si Joy Del Rosario Kerry, mayong gabi Pastor Wansing from Rizal, og si Divina Daitol, mayong gabi Pastor og sa tanan dalaygon ng Dios. Tergingging Simpron, mayong gabi Pastor, kumusta sa tibok nimong pamilya? Dalaygon ng Dios sa tanang nagsunod sa programang Pulong Mo Kinabuhi ko. Si Ricky Rakasa, mayong gabi Pastor, salamat kay nagpadayon ang pulong sa Ginoo. Si Marayo Yaso, salamat kaayo. Okay. Mayong gabi ni Nicanor Sodaria, mayong gabi Pastor Gideon watching from San Francisco Agusan del Sur, request kog song Lahotay. Oras ato nga programa alas 8:09 naman ato nang tagdog tagaag pagtagad ang mga pulong sa Dios nga ato karong hisgutan. May tungod sa duha ka klaseng dato nga gipakita sa Biblia. Sayaw ta, sayaw away tihik-tihik. Musayaw sa kalipay, magsadya ta kanunay, mudaig ta nga tinuray. Mulukso-lukso ta, lukso nga pinakakuso. Sige ilukso, tanan mo lukso, dahil ko na ang Ginoo. Ta sa sugod sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo sa atong panaguban nga di natong mabasa ang iyang mga pulog mga mensahe diha sa libro sa Santiago kapitulo 5 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 6. Nagingon ang maong mga mensahe, kamo mga dato panghilak ug pagminatay kamo tungod sa mga kagul-anan nga mudangat kaninyo. Ang inyong mga bahandi nangadunot ug ang inyong mga biste gipangutkot sa anay. Gitay-an na ang inyong bulawan ug salapi ug taya niini mahimong saksi batok kaninyo ug sama sa kalayo magakutkot sa inyong lawas. Nagtigom hinuon kamog mga bahandi niining katapusang mga adlaw. Pamatian ninyo ang tuaw sa mga nagtrabaho sa inyong kaumahan nga wala ninyo hatagi sa ilang sohol. Ang mga mulo sa nag-ani sa inyong mga abot na dungog sa Ginoo, ang Ginoo nga labing gamhanan. Dinhi sa kalibutan haruhay kaayo ang inyong pagpuyo og nagpatuyang kamo sa kahilayan.
gipatambok ninyo ang inyong kaugalingon tagana sa adlaw nga ting-ihaw. Gisilutan o gipatay ninyo ang mga taong walay sala, wala sila musukol kaninyo. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanato sa atong panag-uban niining paghisgot sa kinabuhi o kahimtang sa dato. Ang Biblia mga igsuon nga gisulatan sa tanang mga mensahe sa Dios nagpakita sa duha ka klaseng dato, duha ka klaseng kinabuhi, duha ka klaseng kinaiya, duha ka klaseng kasing-kasing sa dato. Ang sulat ni Apostol Santiago tinuod nga naka-address gyud ni sa mga Kristohanon, sa mga katawhan sa Dios. Apan atong hinumduman, dunay duha ka klaseng Kristohanon. Pareho silang gipauswag, pero dili pareho sila og kasing-kasing. Dunay mga tawo nga gipauswag sa Ginoo, apan nalayo hinuon sila sa planos Ginoo. Nahilayo ang ilang kinaiya sumala sa kinaiya nga gipakita sa Dios. Apan dunay mga Kristohanon nga gipadato gipauswag sa Ginoo nga nagpabilin silang mapaubsanon, ug sila nahimong instrumento nga napagaan ang mga buluhaton sa Ginoo aron kini moabot ngadto sa mga tawo nga nagkinahanglan niini. Diha sa pagsangyaw dunay mga tawo nga gigamit ang Dios nga mapaubsanon kanunay aron magpadayon ang pagsangyaw sa pulong sa Dios, aron ikapadayon ang pagpamantala sa mga mensahe may tungod sa kaluwasan sa tanang tao. Sa sulat ni Apostol Santiago sa kapitulo 5, gina-address kini sa mga Kristohanon nga gipauswag apan Kristohanon nga gitawag ni Ginoong Hesus danghag. Dunay duha ka klaseng Kristohanon ato ni siyang tagaan og pagtagad, og dunay duha ka klaseng dato nga mga gipauswag. Adunay ang unang dato nga gisgutan dinhi mga kaigsunan, dato nga way batasan. Og ang ikaduha, dato nga nagbaton sa kinaiya sa Dios. Ang dato mga kaigsunan nga walay batasan, mura na og kanang dato sa Surigao, si Dato Adlaw nga namadlak sa mga tindahan sa Surigao. Ang dato nga walay batasan mga kaigsunan gipakita sa sulat ni Apostol Santiago nga haruhay ilang pagpuyo. Puno ang ilahang panudlanan sa mga gamit or sa mga mahalon nga mga butang, o gitagbaw nila ang ilahang kinabuhi sa kahilayan. Gani diha sa bersikulo 5 mga kaigsunan sa 4 sa 5 ug 6. Okay, ako sanay nga magputol-putol ang ato ang FM. Hey, okay. Magputol-putol ang ako ang monitor sa FM kay ang ato ang headset gikuha nako nis monitor sa gikuha nako ni sa monitor sa FM.
o na nga kung dunay mga koneksyon diri nga wala matarong, maapektuhan ang ako ang headset. Okay. Hey. Okay. Basig di na ni matandog. Kay padayon ta. Ingon diha sa bersikulo 4 hangtod sa 6. Pamatian ninyo ang tuaw sa mga trabahador sa inyong kaumahan nga wala ninyo hatagi sa ilahang suhol ang mga mulo sa mga nag-ani sa inyong mga abot na dungog sa Dios. Ang Ginoo nga labing gamhanan dinhi sa kalibutan, haruhay kaayo ang inyong pagpuyo. Nagpatuyang kamo sa kahilayan o niya ilang giandam ang ilang kinabuhi ngadto sa kalaglagan. Diha gipakita mga kaigsuonan kanang ang dato nga walay batasan kaugalingon ray giatiman. Wala sila muhatag og insaktong mga benepisyo ngadto sa ilang mga trabahante o sa ilang mga trabahador. Wala nila hatagi og insaktong sohol. Gani aduna poy mga tao nga tag-iya na og mga dagkong mga kampanya. Tag-iya na og mga dagko nga mga negosyo. Na sila'y giampuan. Na sila'y Dios. Napod sila'y Ginoo. May posibilidad nga ang ilang gitawag nga Ginoo mausab ang ato ang gialagaran, kumbaga pareho og gialagaran. Gatawag usab sila sa atong Ginoong Hesukristo. Nagampo usab sila sa atong Ginoong Hesukristo. Pero nakit-an sa Ginoo ang ilahang kinabuhi, ang ilang kinaiya, ang ilahang batasan, ang tanan na wala malilong sa Dios. Kitang tanan nga mga tao sa kalibutan dili ta katago sa Dios. Bisan gani sa atong nahuna, bisan gani sa atong kasing-kasing. Nakit-an ta sa Ginoo. Og nasayran sa Ginoo kinsa ang mga gipauswag niya nga nagpabilin diha kang Kristo. O kinsa pod ang gipauswag o gipadato sa Ginoo nga wala na magmapaubsanon. Nahimo na silang mapahitason. Nahimo na sila nga hari sa ilang kaugalingon. Sila na'y magbuot unsay ilahang gusto, ilang tumanon. Unsay ilahang gusto, mao'y ilahang buhaton. Wala na sila'y kahadlok. Wala na sila'y gikaintapan. Pero doon na sila'y pag-ila sa Dios. Doon ay mga Kristohanon sa panahon sa mga apostoles nga wala na magpabilin sa kinaiya ni Kristo. O sa sulat usab ni Apostol Pablo nga iyahang padayag nga moabot ang mga panahon o ang mga adlaw nga lisod na kayo sabton ang kinaiya sa tao. Gipakita kung unsa ang mga kinaiya ni anang mga adlaw. Matod pa ni Apostol Santiago, ni Apostol Pablo mga kaigsonan diha sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 nga dunay mga tao nga nag-alagad og Dios pero ang ilarang kaugalingon ang huna-huna. Wala sila maghuna-huna sa buluhaton sa Ginoo o kaluwasan o kabaguhan sa mga tao. Diha nimo makit-an mga kaigsunan sa sulat ni Apostol Pablo diha sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 1 hangtod sa 5 nga matod pa ni Apostol Pablo kini mga tawhana magpabilin nga relihiyoso kaayo.
apan isalikway nila ang matuod nga gahom. Ang gahom nga gihisgutan, mga pulong sa Dios, mga mensahe sa Dios. Kay ang mga pulong mga mensahe sa Dios, kini gipakita ni Apostol Pablo nga kini gahom. Sumala sa Roma 1:16 nga miingon siya nga dili nako ikaulaw ang maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios. O kini maong gahoma mao ni muluwas sa mga tao kansang kinabuhi ming dawat sa Ginoo. Nagkinabuhi sa mga pulong sa Ginoo. Mapahudiyo man ka, mapahintil, maluwas ka, pinaagi sa pulong sa Ginoo. Og gipakita ni Apostol Pablo mga kaigsuonan nga dunay mga tao nga magpabilin diha sa pulong pagtuo apan ang kinaiya layo na sa plano sa Dios. Diha sa sulat ni Apostol Santiago mga kaigsuonan, gihisgutan na usab kini nga dunay mga tao nga gipadato, gipauswag apan nahilayo sila sa mga buluhaton, sa mga trabaho nga maghatag untag kadungganan, kahimayaan sa atong Ginoo. Diha gipakita nga ang dato nga way batasan, dato nga dautan, kanunay silang nagpatuyang sa ilahang kaugalingon diha sa kahilayan. Moingon tang kahilayan na kanunay ang bisyo, na kanunay ang mga dili maayo nga mga bisyo nga makadaot silang lawas, makadaot silang pamilya ug labaw sa tanan makapasubo ug makapasuko sa Ginoo. Sa atong pagkakristohanon mga igsoon, gisaaran gyud ta sa Dios nga panalanginan. Una, tungod kay ikaw ug ako nga nahiusa kang Kristo, wala na kitay kalainan sa kinabuhi ni Abraham. Bisan kinsa katong nahiusa kang Kristo, nahimo ng mga kaliwat ni Abraham. Pamilya ni Abraham. Kini gisulat diha sa Galacia kapitulo 3, bersikulo 27-28. Siguro nanas 29. Nga bisan kinsa katong nahiusa kang Kristo, mga kaliwat sila ni Abraham. Tungod kay kaliwat man sila ni Abraham, madawat usab nila ang gisaad sa Dios nga mga panalangin. Og ang gisaad sa Dios ngadto kang Abraham, nga si Abraham mahimong panalanginan. Gani ang mga tao nga mo panalangin ni Abraham, panalanginan usab sa Dios. Apan ang mga tao nga mutunglo ni Abraham, pagatunglohon usab, pagasilutan usab. Mahinungdan ikaw ug ako makabantay ug makamatikod ta nga damor ka, ingon kang Kristohanon, ingon nga kita pamilya ni Abraham. Sa panahon nga dunay mga tao nga muatiman nimo, katong mga tawhana nga muatiman kanimo, muatiman kanako, muatiman kanatong tanan, damor silang atimanon sa Dios. Kay maumanay saad sa Dios nga to kang Abraham. Diha sa Genesis kapitulo 12, bersikulo Genesis kapitulo 12, bersikulo 3. Panalanginan ko kadtong magpanalangin kanimo, apan tunglohon ko kadtong magtunglo kanimo. Pinaagi kanimo, panalanginan ko ang tanan nga nasod sa kalibutan. Unya dito sa Galacia kapitulo 3, alang sa naay Biblia, pwede ra gyud nga inyo ng ablihan. Diha sa Galacia kapitulo 3, 29. Kung kamo iyan na ni Kristo, mga kaliwat kamo ni Abraham, ug madawat ninyo ang gisaad sa Dios.
Mauna nga si Jesus mianhi dili aron maglisod ta, kundili makabaton tag kinabuhing madagayaon. Ang pulong kinabuhing madagayaon diha sa ihang gisugilon sa libro sa Juan kapitulo 10 bersikulo 10, nagpakita kini sa tanang bahin sa ato ang matag kinabuhi, sa espirituhanon, sa espiritu nga bahin, sa kalag nga bahin, og sa lawas nga bahin. Sa ato ang kinabuhi, gipakita sa atong Ginoo nga kini atimanon gayud niya. Og ang pag-atiman sa Dios kanatong tanan, dili gayud na niya langanon, dili gayud na niya dugayon. Muabot lamang kini, masinatian lamang kini sa tao kung sa atong pagtuo kaniya nagkinabuhi ta sa iyang mga pulong, nagkinabuhi ta sa iyang mga pamaagi. I-bless gyud ta niya. Sa panahon nga i-bless ta niya, ang gipasidaan o gipahinumdom sa Dios kanunay sa atong kinabuhi, kinahanglan magpabilin tang mapabsanon. Kinahanglan magpabilin tang mapailubon. Lamang dunagay mga tao sad nga gipauswag na usab hinuon pod ang ilang kasing-kasing. Sa diha nga wala pa nila maabot or makabot, mabatoni ang mga panalangin sa Dios, seryoso sila nga nagdumala sa buluhaton sa Dios. Kini atong mabantayan sa mga kinabuhi sa mga kabataan. Dunay mga kasimbahanan nga nagatiman og mga kabataan, ilang gipa-eskwela, itagaan nila og suporta gikan sa elementary, high school hangtod sa college. Og sa diha nga nagpadayon sila sa pagtungha sa mga eskwelahan, imong makit-an nga matinud-anon kay sila. Kanunay sila nga muapil sa mga buluhaton o kalihukan sa simbahan. Apan sa dihang dunanay mga trabaho, apan sa dihang dunanay nahuman nga mga kurso, wala na nila ibutang sa ilang kasing-kasing ang buluhaton sa Ginoo. Daghan kaayo nga mga tao nga nausab na bag-o tungod sa kahimtang. Lamang dunay mga tao gyud nga inana og kinaiya kana bitang mausab kung mahimong madato na. Panduna po'y mga tao, mga igsoon nga magpabiling mapabsanon. Og mauna sila ang ikaduhang klase nga mga dato nga nakapalipay sa Dios. Mga dato nga daling gamiton sa Ginoo or himuong instrumento aron matagbo ang mga panginahanglan sa katawhan sa Ginoo. Ang Biblia, mga kaigsuonan, magsugilon ka nato kung kinsa ang mga tao nga gipadato sa Ginoo nga wala malimot sa Ginoo. Una, atong hisgutan ang kinabuhi ni David. Si David, mga kaigsuonan, sa iyang pagkabata, samtang siya nga nagdako, kuyog sa iyang mga igsuon og diha sa iyang mga ginikanan, gipakita sa Biblia nga pareho ra gyud sila nato nga nagpuyos kabukiran, nga nag-uma, doon na sila'y gibuhi nga mga hayupan. Gani, si David, gikan sa iyang pagkabata hangtod sa iyang pagdako, gipakita sa Biblia nga doon na siya mo'y tig-aptiman sa mga hayupan, siya mo'y tigbantay. Imong makit-an nga dili gyud nato makit-an nga si David
dato sa iyang pagkabata. Apan tungod kay gipauswag sa Dios, nahimo siyang hari. Kaniadto wala siya'y mga tao, wala siya'y sulugoon, siya mo'y suguon. Apan gipauswag siya sa Dios. Daghan na kaisag mga sulugoon, daghan na kaisag mga sundalo. Pero bisan pa sa kadaghan nga mga kabtagan ni David, bisan pa sa iyang pagkadato o pagkakwartahan, ipiyal sa Dios sa iyang kinabuhi, dili niya kalimtan ang paghalad niini. Sa dihang mohimo siya mga paghalad ngadto sa Dios, dili niya kalimtan ang pagpasidungog, ug kanuna niyang pahinumduman ang iyang kaugalitubangan sa mga katawhan sa Dios. Gani gisulat diha sa unang Kronikas Kapitulo 29, kung giunsa ni David pagpasidungog ang Dios sa mga butang ug sa tanang mga butang nga naa kang David. Diha sa 29 bersikulo 10, nag-ingon si David dinhi, gipasalamatan ni David ang Ginoo atubangan sa katawhan ug miingon siya, "O Ginoong Dios ni Jacob, nga among amahan, dalaygon ka sa walay katapusan. Imo Ginoo ang pagkahalangdon, ang gahom, ang himaya, ang kadaugan. Ug imo ang tanan nga naa sa langit ug sa yuta, ingon man ang gingharian ug labaw ikaw sa tanan. Gikan kanimo ang bahandi ug dungog. Hari ka sa tanan ug anaa kanimo ang tanan nga gahom ug kusog nga makahatag ka gahom ug kusog sa tanan. Karon nagpasalamat kami kanimo o among Dios, ug gidayeg namo ang mahimayaon mo ngalan. Apan ako ug ang akong mga katawhan wala gayoy ikahatag kanimo tungod kay gikan man kanimo ang tanang butang. Og nag-uli lamang kami sa mga butang nga imo ra usab." So diha giklaro mga kaigsuonan nga kung si David makahalad og mga butang alang sa Dios, iyang gipahinumduman ang iyang kaugalingon nga kanang tanan gikan sa Dios ug igo lamang sila nga nag-uli sa Dios. Kung imong tan-awon sad sa bersikulo 4, pertindaghana ang nahatag ni David para sa balay alampuanan, para sa templo sa Dios. Pero bisan unsa kadaghan, kanunay niyang pahinumduman ang iyang kaugalingon nga kining tanan gikan sa Dios ug para lamang sa Dios. Mauni usas mga gipakita sa Biblia nga mga datong mga tao nga walay laing gipasidunggan kundi ang Dios. Ikaduha nga maayong tao nga gipadato sa Dios o dato nga tinuod nga dunay gialagarang Dios, si Joseph of Arimathea. Si Joseph nga taga Arimathea nga atong mabasa sa Mateo Kapitulo 27 diha sa 50 mga kaigsonan, atong mabasa diha ang kinabuhi ni Joseph or Jose. Sa pagkangit-ngit na miabot si Jose nga taga Arimathea, adunahan siya og usab ka sumusunod ni Jesus. Miadto siya kang Pilato ug gipangayo niya ang lawas ni ni Hesus ug mimando si Pilato nga ipahatag kini kaniya. Busag gikuha kini ni Hesus ug giputos niya sa usa ka bag-ong habol nga lino. Gipahimutang niya kini sa ihang kaugalingong lubnganan nga bag-o pa lang gilungag diha sa usa ka dako kaayong bato. Unya giligid niya ang usa ka dakong bato aron isira sa pultahan sa lubnganan og milakaw siya. So diha giklaro mga kaigsuonan nga sa panahon ni Ginoong Hesus
doon na mga taong dato nga sumusunod ni Jesus o nahimo siyang instrumento para maatiman ang lawas ni Jesus. Gani kining mao nga dato mga kaigsuonan, inila kayo siya ni Pilato tungod kay wala siya balibare. So diha na to makit-an mga kaigsuonan nga sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo doon na gyoy mga dato. Kay kung dili pa to siya dato o dili pa to siya adunahan, dili to basta-basta nga makahimo og makapagama og insakto og nindot bag-ong lubnganan. Gani tungod kay adunahan siya, makahimo siya sa paggamit sa habol nga lino. Kining habol nga lino mga kaigsuonan, kung imo ni siyang tan-awon, mahal ni siya nga klase nga gamit. O ang makagamit lamang niini katong naay mga bahandi. So diha nato giklaro mga kaigsuonan or diha giklaro sa Biblia nga doon na mga dato o gipauswag sa Ginoo para mapagaan ang mga panginahanglanon diha sa buluhaton sa Dios. Ang balaang kasulatan nagpadayag og mga ilhanan ngadtos mga maayong dato or gitawag og Dios nun nga mga tao nga gipadato sa Ginoo. So mao ni ang mga ilhanan. Kay ikaw ug ako pauswagon man gyud ta sa Ginoo. Pero depende na sa atong pagtuo. Kay kon kita nga nangalagad sa Ginoo, atong patuohon, atong kaugalingon nga dili gyud ta pa pasination sa Ginoo nga madagayaong pagpuyo, madagayaong nga kinabuhi, lisod sad ang pag-uswag. Apan kung tuuhan nato ang pamaagis Ginoo, apan kung atong ikinabuhi subayon ang mga pamaagis Ginoo, dili gyud mulayo ang panalangin. Pauswagon gyud ka. Usa sa mga ato rong hisgutan sa ato karong panag-uban kining mga ilhanan sa mga maayong dato, dili sa mga daotang dato. Una, ang mga tao nga maayong kanang mga tao nga gipauswag o gibadato sa Dios nga nahisakop sila sa maayong dato or Dios nun nga dato. Unang mga ilhanan, mahinatagon sila. Diha sa sulat ni Apostol Pablo, ang mga dato mga kaigsuonan nga maayong mga dato, Dios nun nga mga dato, dinhi gipaila ni Apostol Pablo diha sa ikaduhang Korinto kapitulo 9 bersikulo 6 hangtod sa 7. Timan-i nga ang nagpugas og diyotay mag-anig diyotay, apan ang nagpugas og daghan mag-anig daghan. Busak kinahanglan nga maghatag ang matag usa sumala sa iyang gusto og dili magsubo o maghuna-huna nga gipugos siya, kay ang Dios nahigugma sa malipayon nga naghatag. Ang tao mga kaigsuonan nga wala panalangin ni sa Dios, dili gyud na kahatag, dili gyud na kahalad, kay wala man niya maangkon ang panalangin sa Dios. Ang tao nga wala makabaton sa panalangin sa Dios, maghari sa iyang hunahuna, sa iyang kasing-kasing ang kalisod. Maghari sa iyang hunahuna, sa iyang kasing-kasing ang kalisang o kahadlok sa mga butang sa kalibutan. O dili gid siya makahimo sa paghalad ni paghatag sa mga butang nga gikinahanglan sa trabaho sa Ginoo. Pero alang sa mga tao nga mga tao nga gipadato, gipauswag sa Ginoo, nga nahisakop sila sa maayong dato, kanunay silang mahinatagon.
So kung kita pauswagon sa Ginoo o padatuon tas Ginoo, aron makasiguro ta nga nahisakop ta sa mga maayong dato atubangan sa Dios, dili nato puggan ang atong kasing-kasing sa pagtabang. Dili nato puggan ang atong kasing-kasing sa paghatag. Gani mao ni atong pangayoon nga butangan tas kalipay sa Ginoo. Ikaduha nga mga ilhanan sa mga maayong dato or gitawag Dios nun nga mga dato, kapiyalan sila. Ang tao nga gikahimutan sa Dios, ang tao nga dato nga kapiyalan sa Dios, maayong dato, maayong tao mga kaigsuonan or maayong nga dato, kapiyalan siya sa mga daghang butang. Ingon si Jesus, katong tao nga dili kapiyalan, kuhaon tong naa niya o katong naa niya ihatag ngadtos mga kapiyalan. Kay katong naa dugangan pa. Mao na nga ang maayo nga dato mga kaigsuonan, kapiyalan sa mga butang. Sunod nga mga ilhanan sa mga maayong dato, Dios nun nga mga dato, mapaubsanon. Kini mabasa diha sa libro ni Santiago, kapitulo 1, versikulo 9 hangtod sa 10. Nag-ingon din ang kabos nga igsuon angay maglipay kay pauswagon sa Dios. Og ang dato nga igsuon kinahanglan nga magpaubos kay siya mahanaw lamang sama sa bulak sa Biblili. So diha gyud gipakita mga kaigsunan nga dunay mga Kristohanon nga gipadato sa Dios. Ang mga tao nga gipadato sa Dios kinahanglan magpabilin nga mapaubsanon aron sa ilang pagkadato mahisakop sila sa mga maayong dato or sa kitawag Dios nun nga mga dato. Una, mahinatagon, kapiyalan, mapaubsanon. Nakasugat ko og usa ka tawo nga bilyonaryo og nagpastor siya sa Singapore. Nakapanag-iyag mga kondo. Pero kon imo siyang mahimamat, dili nimo siya mailhang bilyonaryo. Gani usas mga dato diha sa Cebu City nga maoy nag-imbitar nako aron ako siyang mabautismuhan. Dito gyud mi nagbautismo sa ilang swimming pool sa ilahang Pinoyanan. Dato gyud sila. Unya nahimo siya nga ni desisyon siya nga magpabautismo tungod kay ang iyang mga anak nahimo ng tinun-an ni Kristo. Ug ang iyang mga anak nakaamigo ug usa ka alagad sa Ginoo nga bilyonaryo. Og timing gyud to kaayo, kabubuton to sa Ginoo nga makasugat mi kana magkahimamat mi. Kay human sa bautismo doon na to'y selebrasyon nga gihimo. Unya miabot ang ilang bisita nga pastor gikan sa Singapore, bilyonaryo. Sa diha nga nagsugod na ang kana bitawng panihapon, ang taong bilyonaryo nagtsinilas ra siya, unya ning kuha siya pinggan ug iya ning gisudlag-sudan og kanon ug iya kining gihatag sa kuha. Siya, brother, iya kong gidulutan. Naulaw ko kanang nibati ko kaulaw tungod kay wala ko maanad. Kay ako nabatasan ako moy mo dulot, ako moy muhatag
pero ako mo'y gihatagan. Kumbaga, sa sitwasyon ako mo'y naunhan og hatag. Nya inaana nga mga klase mga tao nga dili nato kabisado, murag mataha punta nga muhatag. Unya giingnan ko sa anak sa akong gibautismuhan nga dato gyud kay sila sa Cebu. Kay tagiyaman sila og mga dagko kay mga tindahan. Sila ang tagiyaan ng mga nanindag mga heavy equipment diha sa Mandawi. Dapit diha sa Old Bridge. Nya naay mga hotel nga pila ka andana diha sa Lapu-Lapu. Usa sila sa mga tagiya. Unya tungod kay dato sila, doon na pod sila'y kaila nga mga dato nga mga alagad sa Ginoo ug mautoy akong nahimamat. So doon na gyud mga dato, mga kaigsunan nga grabe ka mapaubsanon. Gani nakadungog kog testimony atong tawhana, mutulog ra gani tog karton. Muhigda ra to og kanang katre diha sa barko. Kumbaga sa lain nga mga pinulungan cowboy ka ito nga klase nga pagkadato. Nagyoy mga dato, mga kaigsunan nga grabe gyud ka mapaubsano. Ug mo nay mga dato nga daling gamiton sa Ginoo. Mo nay mga dato, mga kaigsunan nga nakapahimaya sa Dios, nakapasidungog sa Dios. Sunod nga mga ilanan sa mga maayong mga dato, kanunay nilang gipahinumduman ang ilang kaugalingon nga gikan sa Dios ang mga butang nga naa kanila. Dili nila pugngan ang ilang kaugalingon sa panahon nga sila suguon sa Ginoo. Sa pagtukod, sa paggasto sa mga panginahanglanon diha sa buluhaton sa Dios. Nagi mga dato, mga kaigsunan nga kung makagasto, grabe gyud nga makagasto. Dili nila pugnan ang mga butang nga gipiyal sa Dios sa ilahang kaugalingon. Malipayon nilang kining buy-an. Unya damor nilang buy-an ang mga butang or panalangin sa Dios. Damor nilang makit-an og mabati nga damor silang tagbuon, damor silang tagaan. Muna nga ang usa ka datong pastor, dili gyud siya kabalo nga mo Tagalog, di pud siya kabalong mo Binisaya. Ang nagtranslate lang katupong anak sa usa ka dato nga akong nakaila diha sa syudad sa Cebu City. Nga iyang gihatagag panahon nga maoy mo deliver sa mubo nga mga mensahe pagdasig namong tanan. Mingon siya nga kuhaa daw kuno ang inyong mga kamot, gitranslate sad ni sa anak sa mao nga akong nakaila nga dato. Kuhaa inyong mga kamot unya bukhara. Damor ninyo ning bukharon, damor mong makadawat sa panalangin sa Dios. Pero damor nga doon na mo'y kumkumon, damor nga di mo kadawat sa panalangin sa Dios. Ingon din siya, maunay buot ipasabot sa gisulat sa Biblia. Mas bulahan ang naghatag kaysa nagdawat. Kay katong tao nga nagdawat, dili to siya mahimong taytayan or dili to siya mahimong makadawat sa uban pang pabor o panalangin sa Dios. Pero kung damor ka nga muabli sa imo mga kamot alang sa mga buluhaton sa Dios, damor kang tagbuon o damor kang panalanginan sa Dios. Nya ingon dayon siya timan nga ang Dios nga atong gialagaran, Dios nga maoy tag-iyas tanang butang.
walay dili niya kayang buhaton para ikaw hatagan. Usa sa pinaka mensahe nga iyang gidasig kanamo kining paghatag. Iyang gilig-on ang matag-usa namo ka kinabuhi sa pagbuhat sa paghatag. Gani, dunay mga taong gipadato gyud sa panahon sa mga apostoles, ibin sa panahon ni Apostol Pablo, diha sa Filipos kapitulo 4 versikulo 15 hangtod sa 18. Ingon siya dinhi, nasayod kaayo kamong mga taga Filipos nga sa pagbiya ko sa Macedonia sa bag-o pang gisangyaw ang mayong balita. Walay laing simbahan nga nakig-ambit kanako bisan sa paghatag ug sa pagdawat gawas kaninyo. Dili lang kay kausara ako ninyo padad-i ug hinabang. Sa dihang nagkalisod-lisod ako didto sa Tesalonica, dili kay gasa ang akong gipangita kundili ang bunga nga makapabulahan kaninyo. Si Apostol Pablo dako kayo niyang pagpasalamat sa Dios ug dako niyang kalipay nga sa panahon ang mga tao dito sa Filipos malipayon nga magpadala sa ilang mga hinabang sa mga panalangin nga mo'y gikinahanglan sa mga lakaw ni Apostol Pablo. Nakita ni Apostol Pablo nga ang tanan nilang mga sakripisyo mamunga gayod. Kumbaga, makaani gayod sila sa pagbuhat niini. So doon na gyud mga tao, mga kaigsuonan nga diha sa panahon sa mga apostoles, sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo, gipadato sila sa Dios. Kay maog yun ay rason nga nung mianhi si Jesus. Padutuon ka, padatuon ta, para mas mapagaan ang buluhaton sa Dios aron masangyaw ang ihang pulong nga maoy makaluwas sa tao. Kay dili man gyud makalahutay ang mga programa pamaagi sa pagsangyaw sa pulong sa Dios kung wala ipadayag sa Dios ang iyang mga pamaagi. Giklaro o gihatagaan o katinawan ang mga pamaagi aron ang mga panginahanglanon sa mga buluhaton para sa kahimayaan sa Dios dili gayod muhunong, magpabilin kini nga muuswag, magpabilin kining mukaylap sa tibok kalibutan. Mahinungdan ang pagsangyaw sa pulong sa Dios nagpadayon. Kay dunay mga tao nga gipadato sa Dios nga nagpabiling mapaubsanon, nagpabiling mahinatagon, nagpabiling nga kapiyalan bisan sa mga dagkong butang, og nakit-an sila sa Dios nga nagpabiling mapaubsanon. Ug dili sila makalimot nga ang tanan nga naa kanila gikan sa Dios ug para lamang sa Dios. Ug labaw sa tanan, dili sila pugong sa panahon nga sila dasigon lipayon sa Dios sa paghatag og mga hinabang para sa mga buluhaton sa Dios. Og damor nilang gibuhat, damor silang gipanalanginan sa Ginoo. Og mao nay prinsipyo nga gipakita sa Biblia ibin sa panahon ni Haring Solomon. Diha sa panultihon kapitulo 11 bersikulo 24 hangtod sa bersikulo 25. May mga tao nga walay pugong-pugong sa panghatag apan nag-anam sila kadato. Adunay naghikaw sa angay unta niyang ihatag apan nag-anam hinuon siya kakabos. Pagmanggihatagon og magmauswagon ka, tabangi ang uban og tabangan ka usab. Damor ka nga kanabitang damor kang magmalipayon sa pagtabang
Damor kang malipayon sa paghatag. Damor kang pauswagon sa Dios. Damor kang padatuon sa Dios. Kay nasayod ang Dios nga daghang mga buluhaton nga makapadayon. Munang bless kaayo ka, bless kaayo ta nga doon natay kasing-kasing, nga malipayon, nga walay pugong-pugong sa pagtabang sa mga buluhaton sa atong buhi nga Ginoo. Diri sa atong programa, akong gipasalamatan ng Dios nga dunay mga tao nga nakit-an sa Dios, nga dunay kasing-kasing sa pagtabang ug walay hunong sa pagtabang. Aron magpadayon ang atong programa, aron mas muuswag, mas mulambo ang atong programa. Wala sila'y hunong sa pagpaambit ni pag-share sa mga panalangin sa Dios. Og sa matag karon og unya sa mga tao nga nagbuhat niini sa dihang sudungon sa Dios, kining mga tawhana malipay ang Dios. Atong hinumduman, ang Dios mga kaigsoona nagtan-aw kanunay sa tao. Sa Salmo 53 bersikulo 2, diha sa tronos Ginoo nga mao ang langit, gikan sa trono sa Dios nga mao ang langit, mingdungaw siya didto sa kalibutan ug iyang gitan-aw kun duna bay mga taong nagsimba kaniya nga maalamon. Ang tao nga nagsimba sa Dios nga maalamon, mga tao nga mingtuo sa Dios ug nagkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Ang tao nga nagkinabuhi sa pulong sa Dios, mao sila ang panalanginan sa Dios. Mao bitaw na nga ang mga pulong sa Dios nagpahinumdom ngadto sa mga tao nga kun ang tao mutahod sa Dios, mutuman sa mga sugo sa Dios, panalanginan sa Dios ang tanang buhaton sa maong tao, kanunay silang mauswagon. Niya matud pas Deuteronomio kapitulo 28, makapahulam sila sa mga tao apan sila dili manghulam sa mga tao. Inana ang gipakita sa Ginoo. Diri sa tong programa mga kaigsuonan, akong gipasalamatan ang Dios nga padayon siya nga nagatiman. Ikaw ug ako padayon tang atimanon sa Dios. Kay iyaning saad. Dili gid niya ni pakyason ug dili niya ni kalimtan. Ikaw ug ako atimanon gyud tas Ginoo kay nakit-an tas Ginoo ngang atong kasing-kasing ang atong kinabuhi andam sa pagpagamit sa tawag sa Ginoo. Nindot kaayo sa usa ka tawo nga moingon, Lord, gamita ko. Lord, ipadala ko. Unsay ni anako, mapahiyas, matalento, abilidad, kaalam o kahibalo. Mga butang nga ni akanako. Gamita. Diha sa akong pag-alagad kanimo. Nindot kayo mga kaigsonan kung inana ang ato ang kinabuhi. Kay sa panahon nga inana gyud ang ato ang nakatunan, giklaro sa bala ang kasulatan, damorta nga nagtigom og bahandis kalangitan. Ang mga dato mga kaigsonan nga walay hunong sa paghatag, walay hunong sa pagtabang, walay hunong mga kaigsonan sa pagtagbo sa mga buluhaton para sa Dios. Kining mga tawhana maunay sila'y tinuod nga nagtigom og bahandi sa kalangitan. Mao bitaw nang nganong kinahanglan padatuon ka para makatigom ka og bahandi sa saging harian sa Dios.
Maunay giingon diha sa sulat ni Apostol Pablo sa libro ni Tito o ni Timoteo. Unang Timoteo kapitulo 6. Diha sa bersikulo 17. Pahimangnui ang mga dato nga dili sila magmapahitason ug dili magsalig sa bahandi kundi sa Dios. Kay ang bahandi dili man makahatag sa kasiguruhan apan ang Dios sa walay sukod naghatag kanato sa tanan aron kita malipay. Sultihi sila sa pagbuhat og maayo og sa pagpadato diha sa mga maayong binuhatan, sa pagkamahinatagon og sa pagtabang sa uban. Niining paagiha makatigom sila og bahandi nga mahimo nilang lig-on nga sukaranan alang sa umalabot ug maangkon unya nila ang kinabuhing matuod. Unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 17. Doon na gyud mga Kristohanong gipadato sa Dios. Og lima og tuohi nga usa ka ikaw na. Dili aron pagtagbaw sa imong kaugalingon sa mga butangan naa nimo karon, kundili aron do na kay magamit, do na kay ipagamit nga mga butang alang sa kaymayaan sa Dios nga atong gilagaran. Munang diri sa tong programa, ang Dios kanunay nagamit og mga tao nga iyang gipauswag og damor nga nagpagamit ang mga tao diha sa pamaagis Ginoo alang sa bulaton sa Ginoo, gipauswag sila pag-ayo. Munang moingon ko sa tanan ato mga kaigsunan nga dunay mga bulaton nga diin sila maoy gigamit sa Dios, moingon ko kaninyong tanan, congratulations. Panalanginan gyud mo sa Ginoo. Kaya ako nang nasinatian sa makadaghang higayon sa kong pagtikang diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Atong hinumduman, daghang kayo mga tao nga gipadato sa Ginoo. Usa sa mga nahimong ehemplo si Jose. Jose diha sa Genesis. Kung imong tan-awon, grabe sila kalisod. Gani, nagbalhin-balhin gani sila o pagpuyo. Gikan sa pinakalisod, pinakaubos, si Jose nahimong gobernador sa tibuok nasod sa Ehipto. O niya ang nakanindot sa kinabuhi ni Jose, bisan kon siya gipauswag o padato sa Dios, nagpabilin sa mapabsanon. Andam siya kanunay sa pagtabang, dili lang sa iyang mga igsoon o sa iyang pamilya, kundi sa tanang mga tao. Mailahan nato mga kaigsonan nga kita giandaman og panalangin sa Dios. Number 1, kung doon natay kasing-kasing sa pagtabang. Ikaduha, kung doon natay kasing-kasing sa paghatag. Kung doon natay kasing-kasing sa pagdaig kanunay sa Dios, mauni mga ilhanan nga sa Dios ikaw padatoon. Pero kung sa atong pagtuo sa Ginoo, nanganti ta, nangandak ta, nga moingon ta nga kung kwartahan ko, kung makwartahan ko, bantay lang gid mo mga dautana nga mga dato. Mao na nga sa ato ang pagpuyos kalibutan tuohi nga dunay giandam ang Dios nga panalangin, dili lamang sa espirituhanon nga bahin, kundi sa tanang bahin sa atong pagkatao, sa espiritu, sa kalag, ug diha sa atong lawas. Kung gipanalanginan sa Dios ang ato ang kalag,
kung gipanalanginan sa Dios ang atong espiritu, damor nga panalanginan sa Dios kini atong lawas. Timan dili kalihok ang espiritu kung wala ang lawas. Gani bisan ang lawas na ay lawas o niya gikapoy hago na kais trabaho, dili na gani makapangsyon ang balang espiritu. Maunay giingon ni Jesus sa dihang gidala niya ang iyang mga tinun-an aron pagampo, aron pagpangamuyo sa Dios. Umingon siya nga dinhi lang mo una pagtukaw o pagampo mo sa Dios aron dili mo madaog sa panulay. Kay moadto kus unahan aron ko magampo sa atong amahan. Sa dihang miabot og pila katakna o sa katakna ang iyang mga pagampo, mibalik siya sa iyang mga tinun-an ug nakit-an niya nga nangatulog. Iyang gipukaw, nganong nangatulog man kamo? Dili ba di ay kamo makatukaw o dili ba di ay kamo makahimo pagtukaw sa usa lamang katakna aron pagampo sa amahan? Pagampo kamo. Balik na pod si Jesus ngadtos lugar diin siya nagampo sa amahan. Makapila siya mubalik mga kaigsuonan apan iyang nakit-an ang iyang mga tinun-an nga tulog. Og iya dayong giingnan ang mga tinun-an, andam ang espiritu, apan luya ang lawas. Inana gyud na ang tinuod nga kahimtang. Kung nang atong lawas dunay mga kanang kaluya, kulang og kaon, kulang og pahuway, dili gyud ni magamit sa atong espiritu. Kumbaga dili ni makapangsyon. Mao na nga kung gipanalanginan ang imong espiritu, kung gipanalanginan sa Dios ang atong kalag, panalanginan usab kining atong pisikal. Tagbuon usab tas Ginoo. Unsay gikinahanglan sa pisikal, tagbuon na sa Ginoo, ihatag na sa Ginoo sa dakong kasayon. Kana kung gibuhat na to ang pamaagis Ginoo. Kung nagtanom ta dihas pamaagis Ginoo, muani ta sumala usab sa pamaagis Ginoo. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin ka nato. Hinumduman nato nga diha sa Biblia dunay duha ka klaseng dato. Dato nga dautan ug dato nga matarong. Dato nga Dios at dato nga Dios nun ug ato ng klimon sama nimo. Sama natong tanan. Dalaygon ang Dios. Ako nagtuo mga kaigsunan nga pauswagon kas Ginoo, padatuon kas Ginoo. Dili aron pagtagbaw sa atong kaugalingon, kundili para pagtagbo sa mga panginahanglanon sa buluhaton sa Dios alang sa kaluwasan sa mga tao. Muna akong ipasalamatan ang Dios kaganina dunay niabot nga usak ka sakong bugas gihatod unya siya pagimulokdo kung ako ray mulokdo kay ihang gisaad sa Dios nga dunay bugas dinhi para atong magamit sa mga kaigsuonan nga ipadalas Ginoo pagpabarog sa balay alampuanan sa Ginoo. Akong ipasalamatan ang Dios usanas mga ilhanan nga ang Dios nag-andam og panalangin sa mga taong mahinatagon. Kay mao magyunay prinsipyo sa Dios. Bulahan ang naghatag kaysa nagadawat. Dunay mga taong walay pugong-pugong sa paghatag. Kay ngano man giandaman sila sa Dios. Labaw pas ilang gitinguha. Labaw pas ilang gipangandoy. Dunay mga tao nga walay pugong-pugong sa paghatag. Apan nag-anam sila pag-uswag. Nag-anam sila kaharuhay. Nag-anam sila kadato. Pero dunay mga tao nga makahimo paghatag labaw pa sa gihatag sa uban apan ilang gipugngan. Nag-anam sila kakabos.
Kay nga naman, si Jesus miingon, ang taong dili kapiyalan, kuhaan. Apan ang taong kapiyalan, dugangan. Ikaw ug ako, gihulat sa Ginoo o gitanaw sa Ginoo. Kung asa ta nagtinguha, sa dato nga dautan o sa dato nga Dios nun og balaan nga gikamot-an sa Dios nga atong gilagaran. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanatong tanan. Inay mong tapad, inay mong pamilya. Ayaw pagpanuko sa pagtabang. Ayaw pagpanuko sa paghatag. Makit-an nimo sa unahan sa imong kinabuhi ang dakong kalahian nga kaniadto grabe kalisod apan karon gipadato o gitagaan kag kinabuhing madagayaon. Tuuhi nga si Jesus mianhi dili aron ta maglisod, dili aron ta maalaot, kundi aron ta panalanginan og makabaton sa kinabuhing madagayaon. Ang kinabuhi nga gihatagan sa kadagaya sa Dios dili lamang sa espirituhanong bahin, kundi sa espirituhanon, sa kalag ug sa lawas. Kay kanang tulo nga bahin sa atong pagkatao maunay gikinahanglan nga panalanginan sa Ginoo aron damor kining gamiton sa paghimaya sa Ginoo. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanatong tanan, nagtagbo siya sa tanan nga atong gikinahanglan. Gani samtang dunay celebration or bisita kaganina sa eskwelahan sa akong mga anak, nagkahimamat mi sa mayor sa Malabuyok. Unya sa ato pong barangay kapitan dinhi, akong gipasalamatan ang Dios nga naghatag kay gayunan nga makakrusada karong Biyernes, karong Pizza City sa bulan sa Marso. Niya akong gipasalamatan ang Dios nga padayon siyang nagtagbo sa tanan nga gikinahanglan, ibin sa atong simbahan nga atong pabarugon diri sa atong lugar nga diin gibutang kining atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dinhi gipakita sa Dios ang iyang pag-atiman. Dinhi gipakita sa Dios ang iyang pag-amuma sa tanan. Congratulations natong tanan. Ikaw ug ako panalanginan kay sa Ginoo. Magampo ta sa dili pa ko manamilit sa to programa. Magpasalamat ta sa Dios sa mga pulog mga mensahe nga atong nadunggan og nasabtan sa atong panag-uban. Atong pasalamatan ang Dios ug ato siyang pasidunggan siyang pagkamaayo sa matag usa nato kakinabuhi. Amahan namo nga Dios sa makagagahom niya kami Dios sa pagpasalamat sa imong mga pamaagi, sa imong mga mensahe. Salamat o Dios nga imo kaming gitudloan og among nasayran ang duha ka klase nga mga dato nga gipauswag dinhi sa kalibutan. Thank you so much Amahan nga imo kaming gitudloan karon kun unsa ang mga ilhanan sa mga tawo nga gipadato nimo pag-ayo ug imong gitabangan ug gipauswag sa tanang aspeto sa kinabuhi. Salamat Amahan nga imo kaming gipanalanginan karon, nga imong gitagbo ang tanan nga among gikinahanglan. Among itugyan na usab ang among kinabuhi diha kanimo bisan sa among pagpamahulay pangatulog uban ni kami. Nagtagbo ka kanunay sa among kinabuhi sa tanang panahon. Kaamo kang daygon, halaran, alagaran, pasidunggan o pasalamatan sa walay hunong nimong pag-amuma kanamo. Dalaygon ka nga Dios, kamoy mag-uban kanamo sa tibok kagabihion, din kami makapamahulay. I declare blessing sa matag usa sa ngalan ni Jesus. Tanang Kristohan mag-ingong. Amen. Oh, amen. Kini nyo igsoon Pastor Gideon mo ingon na usab sa atong programa
ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night. Mga pagday, mag-aawit kanimo amahan Jesus. Magahalay, mga pagday, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Ihatan nimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Iha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan.